Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, kumusta ng kamong tanan diha, no? O kinaotong nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O shout out day, no? Kanil yung tanan nga naminaw ning dramaha. Bayno, di ta maglangan. Nia ang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Please subscribe. This is Lex Finoblog. And gave me dignity. Oh, wala. Wala. Unsa man tong kuyog ni Nobi? Tukbo yun to? Kinalang nga masahay din si Boss. Lex Finoblog. Natumboy di ay ang gikauban ni Nobi silang gipuyan. Pero ako na siguroon. Tingalig ka ng parentes siguro ni Nobi katong gikauban ni sa auto eh. Mangutan ako sa tindira, be. Ganahan ka sa ato rong gipuy-an? Ganahan man. Mamalhin na sa ta? Kung ganahan ka, nganong mamalhin pa man ta? Ikaw rin akong giagad. Ganahan ko sa mga homeowners. Wa sila pakay sa atong kahimtang. Bisag katong tindahan nga gamay, kung muduol ko dito kadunay paliton, digid mangutana o igunsa ka na ako. Ingon anak yun ng mga dato, love. Kanang tag-asukay ko. Dili na sila manghilabot sa ilang mga silingan. Dili pareha sa inyong gipuy-an. Tagkagig barites. Ang squatters ko itong dapita. Saon, pobre man. Pero karon, kinahanglan nga i-level up na ninyo ni mama ang inyong kahimtang. Wala mo sa squatter. Og doon na nasad mo'y kwarta. Kunon sa ko, gusto na ko nga ma-level sad mo na ako. Imposible. Ganong imposible man. Bana na kukunin mo. Busa kinahanglang ma-level gyud ang asawa. Wagi ko mangandoy nga madato, love. Ang gusto ko lang mahitabo nga matambalan si mama. Aron ako pa siya ikauban sa dugayng panahon. Kung makamao ka ng mugunit og kwarta nga akong hinatag, maabot ang panahon nga dili ka na magkinahanglan ako. Gusto ka? Of course not. Pero, dili gud kita mo'y nagunit sa tong kapalaran. Wow, ha? Doon na ka na'y kapalaran, ha? Natural. Hapit na kong kumuhay mong daddy, good. Kinahanglang paladman sa nato ang atong sinultihan. Aron, doon na sa'y sundogon niya ang atong anak pa. Happy ta kamud ako, baby? Wa pa man mamatid. Gamay pa tingali ni. Dili pa ba nato may bawaan kung lalaki o babae ba na imong gisabak? Hindi pa may bawaan, uy. Kano sa ka na may bawaan? Mga 6 months ko no, ingon ang OB na ako. Sus, kaya pa sa doy. Maugani nga, nireklamo ko ni mo. Dili pa taangi mamalit para sa bata. Kay kung pulos blue ang atong paliton, unya babae ang atong anak. Matumboy unya ni. Parehas na ako. Mayo noon. Panggaon gid ako siya. Nga naman? Aron duha na mi. Di ko mahimong masayop. Sila si Alma ug Nobi. Misud sa mall. Dili na ko. Di ko masunod nila. Kaya tingaling, musamot ang kasuko ni Alma nako. Pero wa mo ko'y daotang buhaton. Ako po silang mga higala. O nagkita mi din sa mall. Bahala na. Di na ko sila sundon. Pero magkaabot rami sa sud. O anak ko pa sila tagda. Love, di nindot kayong kuna, Color blue? Ganahan ko color pink. Ganahan ka babae ang atong anak?
Maayo ng babay kay hinindot kaing pagwapahan. Yang lalaki di ay. Ganahan yung kamamahay mong lalaki ang atong anak? Maayo ng lalaki ang una natong anak. Karon makapanalipod sa siyang manghud. Unsa? Ay, para good. Dili man di kabuk ang gusto mong mamahay mong anak. Bisag pila. Unya, ang bayad. Nga naman, ikaw din mo bayad? Ako may amahan. Ako ng kargo. Ay, pero di na ta maglalis, ana, uy. Pagka di ta masayod, lakig, babae ba ng atong anak? Okay, sige. Ikahatagan akong priority nga mo pili sa kuna. Nganong namili man mo kuna? Doon na may regaluhan. Mao ba? Imo may gisundan? Oh, of course not. Nakugang gani ko nga nakakita ninyo. And at the same time, nalipay. Doon na paman kay laing paliton. Okay rami din eh. Tingali na kinahanglan mo bodyguard. Makabayad ko kung ganahan din big bodyguard. Mao ba? Okay, sorry. Mulakaw na lang ko. Wa man ni mo malipay nga nakakita na ko. Diligid mahitabong malipay ko, Jack. Kinahibaw ko si momotibo. Sa ako nang giingon. Mag-abot ta unya tas korte. Okay. Nice meeting you both. Ta, lakaw lagi. Ganun imo man sige inan nga atong iregalo ang kuna nga atong paliton. Usa may gusto na kong itubag niya. Para sa tong anak. Love, dili normal ang atong kahimtang. Busa, uy mo tuon na to kung moingon kong para sa atong anak. Tingali mo samot lang ang iyang pagbugal-bugal na to. Magbugal-bugal siya? Ako siyang ipapriso. Murag yung si Kinsara. Murag yung angayan. Dato lang na siya. Dagang sapi. Mura na'y nakapaangay niya. Pero asa magang tumbuya ka. Sa pagkakaroon, agwanta mo na ako. Antos. Pero sa higayon nga makuha ko na ang target nga gikinahanglan sa kumpanya. Pahila kung tagid kagdugo, tumbuya ka. Katugol man lang kung nagpaabot sa tawag sa kumbos eh. Oh, manawa pa ka to si Busudin ako ron? Oh, ala, kinida. Siya rog ni si Busudin. Uy, ala! Ay, salamat taon. Wa jud ko mapakis akong gipaabot. Akong boss ani nanawag. Ganun wa mo din ako tubaga akong boss. Boss! Hinaya ng tingog ni mo madunggan kang mama. Ha? Naibaw na bitaw ka nga masina rin as mama. Kundi siya unahon akong tawag. Okay. Mag-amping ko sa nun, boss. Boss. Doon na dekoy kaning ipangutanan ni mo, boss. Unsa man na, Chokes? Kining, doon na igsuon si Nubi nga tumboy? Uy. Anong katawa mo lang ka, boss? Why? Ha? Way igsuong tumboy si Nubi? Walagi. Niya. Kasi mo na itong tumboy nga mo'y tigaton niya. Iyang uyab. Ha? Uyab ni Nubi ang tumboy? Unsa to imong giingon, Chokoy? Ako ad kini. Uyab ni Nubi ang tumboy? Hala, ma'am. Ala na ade ka diya, ma'am. Tubaga nga ko pangutana, Chokoy. Uyab ba ni Nubi katong tumboy? Kini, ambot, ma'am, eh. Libog sa bitaw ko, ma'am. Kung tinuod ba, mangutana sa ko, ma'am, ha? Boss. Klaruha ka daw yung tubag, boss. Boss. Uy, hala. Wa naman sa pikas linya si boss. Boss? Maoy tubaga nga ko pangutana, Chokoy. Uyab ba ni Nubi ang usa ka tumboy? Ambot lagi yan na, ma'am. Ito'y maghaang Nubi nga imong gihiskutan.
Kuan. Hasta gani ko, ma'am. Wa sa ko makasabot sa kong boss, ma'am. Kung tinuod ba ang iyang gisulti, ma'am? Paghilog diha, oy. Inyo lang yung kong gilibog-libog, ha? Ha? Ay, wa taon, ma'am. Uy, Wa no. ba diha? Oh. O saman, tinuod nga usa ka itoy ka ng nubi. Ay, ito'y lagi, ma'am. O niya doon ay uyab, tumboy pag yun. Ha? Wa, ma'am. Uy. Wa, good taon bago pagani kung nakadungog ga imong gisulti. Dili gidi mo ang kunon, ha, Chokoy? Ha? Anin mo, ma'am. Si boss, runay na dyo'y atong pahusayon ini, ma'am. Kuan mong, ma'am. Anin ni, ma'am. Kuan man, God, ang uyab na ni Nobe, anak sa usa ka German Shepherd. Oh, pero kay di man laki, unya isog, motong gituan sa caretaker nga tumboy ang katong maong itoy. Paghilog di, Chokoy. Bakakon kag dako da. Adi, ma'am, oy, ano bakako man tawag ko, ma'am? Ha? Usa ba akong gibakak ni mo? Badiha! Pahawaon ta hinuon ka mo rin mo. Bakakon ka da. Baka, ako na baka. O bakakon ka lagi. Ayaw taon, ma'am. Ayaw taon, ma'am. Oy, ayaw taon ko papahawaan, ma'am. Maluoy taon ko, ma'am. Oy, bakakon lagi ka. Ani lagi ni, ma'am. Naglibog lagi taon ko, ma'am. Ang gikalibgan lang yun ako, ma'am. Kung anong dunay uyab ang sa kaitoy. Ambot lang ni mo, Chokoy. Kadaghan gud anang inyong gipamalit. Para nis umaabot na mong anak, ma. Ha? Unsa? Pero nganong color blue ang kuna na inyong gipalit? Sigurado na di mo nga lalaki ang naa sa sabakan ni Nobe. Ay, ambot lang ining akong love mo, eh. Nag-una-una kinug pamalit anang kuna. Bisag wa pa kinahanglan na. Love, dili ba ako may mong labanan aron dili ko mauwaw nga no mo gusto ko palit ining blue nga kuna? Di na lang kumutingog. Tingalig masipiat ko. Amo na ko nimo kay gikapoy ko. Uy, nag-away mo? Wa man, ma. Mura man lagi guwa to sa mood. Tungod na tong bugirong Jack. Ha? Nakita di ay mo? Abot ko na. Nasundan ba niya? O sulagma lang ang among panagkita dito. Abot ko mabasa yung nasukan sa kong love nga maingon kong mamalit mi kuna sa mong anak. Dili sab tingali maayo nga ang kuno ninyo nga inyong anak. Kay sigurado man gyud nga maisyo na para ni Jack. Mao lagi. Murag imposible sad nga mag-abot mo didto sa mall. Hilig bagod na si Jack nga mag-mall. Sa Lex Ambot lang ang Pino tawahan na mo. Vlog. Na, gisamok lang gyud mo atong tawahan na Alma. Dili lang gid magmahay si Jack sa kong pagabuhatong panimahos niya. Basta dili na ako makapugong sa kong kalagot, ma. Oh, Alma, unsay imong buhaton, ha? Oo, niya ang tamag sulti mo itungod, anak, ma. Doon sa nako akong love, og amaman ako. Lord, ayaw pasagdi si Alma nga makahimog dautan. Gikinahanglan siya ni Nobe. Unsa man, wa na isapot ang akong love? Di man ko saputon. Basta ikaw lang ang akong ikaatubang. Ganahan sa taminaw, ano eh. Di ka matuo. Tuo, uy. Hangyo lang ako nimo. Na mientras dili pa dako ang akong tiyan, ayaw na pangangkon nga umaabot nato ning anak. Unya na good kun klaro na ba ang akong pagbuntis. Ganon dili man ka gusto may bawaan sa uban nga buntis ka. Di man ko mauwaw nga mabuntis ko. Pero dili lang una ta mo angkon. Dili ka gusto nga nabuntis ka tungod na. Way mo tuo nga makabuntis ka. Love. Bisan ikaw, naibawag yun ka nga dili ka makabuntis. Dili lang ko ganahan nga unahan sila. Kaya kang intrika ang mahimo. Ganon doon namin intrika. Paghuwat lang good nga ipanganak na nako ang atong anak. Kana, dili na gina-issue. Okay. Sige, mamang ka na imong gusto. Wala ko'y say, Ana. Your wish is my command. Thank you. Magawas na unya ta, love. Nakasabot na ba to sa mama nga mura ka gisapot. Animal.
Anong ako pamagid silang gisundan? Mura hinuog. May hait kay kutsilyo nga miduslak sa akong kasing-kasing. Nabilagod nga, giabayan ni Alma si Nubi. Ja! Oh, inom naman sa lagi ka siya. Makalagot. Kaya siya'y makalagot, ha? Si Alma. Uman ko niya baore. May agbay pa sa kong mahal. Kaya siya may alkanse. Ako. Alkanse, wala kaya. Ganong imo pa magin silang gisundan. Wa ko sila sundi. Nag-abot mi dito sa mall. Oy, milagro. Ikaw, miyadto small. Sa pinakamilagro na ba? Mo-order ka na lang sa paliton mong brief. Kanang sando hangtod ng imong t-shirt. Unya, patuon ko nimo nga. Miyadto kag mall. Imo sila gisundan ay. Tita, ngano bang biduol ka man din, aron maminggar? Jack, ayaw palabi sa pagpaubos. Sooner or later, big boss ka na sa atong kumpanya. Ayaw ko atiki, ha? Stop ruining yourself, Jack. Pagbilin sa dugi mo, kay libaw ko, nga doon na ka na'y kapasigarbong kakayahan aron imog yung mapalambo ang atong kumpanya. Kakayahan. Tiguang lang ko. Busa di lang ko mahimo. Di lang ko makahimo pa. Yan ang imo karong gibuhat. Dad, may bagmubiya ka din. Okay. Mubiya ko. Pero, di gyud ko mahunong sa pagpahinomdom nimo. Nga pagbilig garbo. Bisag gamay na lang sa imong pagkatao, Jack. Ay, libuga ba yan ako Anong di mo jud mo tubay si boss at tumboy, ha? Ipihinay ko noong tingog kay tingalig. Manong ka di, ma'am? Kadungog na noon sa ma'am noon. Ay, pagkaway klaro, Nga karon, balik na sa kodin na silang Nubi. Oy. Kinsa man jud ka ni si Nubi, no? Sa kinabuhi sa kong boss, no? Kinanglan nga. May baho jud ko. Oy, Hala, may nakauna man sa kong pwesto sa gamay tindahan. Dito sa Adol dahil lang, Nobi. Ay, asa mong kakwes tambay ni Ron, aron bantayan si Nobi. Hala, ang maldito. Hala, siya nang nakauna sa kong pwesto na. Anong ni amang ka siya, no? Mula ka na ko, love. Kung mo ani gali si Jack, ayaw yung pasak ha. Anong ako masab siya pasakon? Huwag siya labot ining baya. Good. O sige na, mag-office na ko. Amping sa pagmaneho, ha? Of course. Labaw na gyud ko mag-amping karon kay gusto ka ikong mutanaw sa atong anak. Basta, ayaw gid una paghisgot nga doon natay anak. Nintras tanto, nga dili pa mo dako Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Pero, makukang lang gid sila kung mudako na imong tiyan. Aw, bahala nagmaibuhong sila. Ang importante, nga doon natay anak, nga mao'y makiusa natong duha. Doon, Anas Alma. Ako nasabning higayon. Pero, unsa kay mahitabo kung muadtog ko sila aron makisulti ni Nubi. Maayo kang sundon ko ang gitambag ni Papa nga magbaton sa akong garbo bisag gamay lang. Okay. Di na ako magdalit-dalit. Kinsam ning auto nga ganihar kayong nag-standby din Ganihar gina siya. Pero wag gid mo gawa sa auto. Akong duulon gani. Murag doon nagid siya gipanidan din nila. Ay, murag nakabantay maldito na. Iba nga sa dako Anong nagpabantay mo dyan ko ng maldito? Murag bag nakabantay siya sa kwensura na. Nakabantay nga doon ay gwapo nga na din Pero
Ano niyam siya din eh? Ay, kalma lang, Chooks. Kalma lang, Jun. Labaw patagap siya din eh. Di lang una ta magpapupas maldito. Midaligbiya na. Huh. Ako gid gibantayan na itong maong auto. Pero kinsa mo to? Lah. Ang inahan ni Nobi. Paingon din eh. Di ko siya mahimong di kayan. Kay, wag ko siya utang gibuhat niya. Nakakita na siya na ako. Ay nga no, basang nalimtan man akong palit ang black beans, oy. Ako man unta ning gamiton sa akong pagluto. Mayong buntag lang. Jack? Uy, salamat nga wa pa ka malimot sa akong nganang. Gusto ka? Ayaw nang uy. Gusto gidon ta kay kong muadto sa inyo, pero gidid-an magustumboy. Jack, ayaw na lagpamugos. Kay dili man sad ka atubangon ni Nubi. Gusto naman kong maghihigala ni Nubi nang. Doon na ba yatag iya si Nubi, Jack? Nahibaw ka gyud ni Ana. Bisag ka ni adto pa nga si Alma ang imong nakursunadahan. Si Alma? Nang, kabuang ramugutong ako ni Alma, god. Pero karon tinud-anay na gyud ang akong tinguha ni Nubi, nang. Nagtuo sa di ay ka, nga tuhuan ka ni Nubi. Si Alma gud ang imong gipanguyaban ka ni adto. Maula ginang. Pero saon, di ko naman kapugan ang gipitik sa kong kasing-kasing. Mausabhin noon. Wa kay mahimo. Pero dong akong tambag ni mo, no? Pangita na lang og lain. Oy, kinsa man ka itong matured nga gikasultis maldito? Murag, kailam sa duha? Kaila po ka nga kumbos atong bayana? Hay pa sila nini. Murabi akong nangitag dagom taliwa sa mabagang uhot. Pero okay, kira kay sinuhulan na da. Watamay mo ini. Kinalan nga matuman ang gusto sa kumbos. Ay, kung manawag tog balik si boss, ako siya pangutanon. Kung kinsa itong mature nga babae, o gikasulti ba yun atong malito? Nubi, anak, ayaw ba gyud pagawas? Nga naman, ma? Ni ara din sa palibot si Jack. Unsa? Nangita ganito nimo. Muani gani siya. Mapakyas lang ang iyang tinguha. Ikaw gyud ko no, mo gipitik sa iyang kasing-kasing. Pitik sa iyang kagaral? Na, ako bitang giingnan, nga dili ka na tuhuan ni Nubi. Kay nanguyab gud na siyang Alma ka ni adto. Nasayop lang kuno siya, we. Pero, ikaw gyud ko no mo itinud-anay niya gihigugma. Dahil ayaw baya gud pa ni Ana, Nubi. Di, uy. Nga nagod nga ako siyang tuhuan. Wa pa kumalimot sa iyang gibuhat ka ni adto. Dili ko siya mapasaylo. Ay, ginahalan nga magkasulti, Jumis Boss. Nagkana sa niya gwa. Itug anak ko eh. Pero kinahalan jud ka ko niyang tuganan sa iyang nga sinuhulan naman ko niya. As kang buang sa anak ko eh. Feeling jud kay ko da. Feeling important. Weh, ay boss, panawag na taon boss. Uy, aron matubag na ni dagang pangutana sa kong huna-huna. Kumusta na ka siya? Tinuod yung tingali nga wa siya gugman ako. Wa siya feeling nga rin ako. Ug katunay tabo na mong duha. Purely work record. Ug kaluoy niya na ako. Akong cellphone may bakting. Si Ronella. Ako siyang tupakon. My God, dugay na kong nagpaabot sa iyang tawag. Bahala na. Ako siyang tupakon. May hunong ang bakting. Iyan na sang giputol ang tawag. Nga naman ka, Ronella. Nga nung ima man kong gipahinam og maayo. Huwag di ay siya may kugman ako. Tinuod ko di ay ang iyang gisulti na ako. Na, normal ang paagi sa akong pagpapdos. Pero wa siya feeling na ako. Naluoy lang siya na ako. Naluoy lang siya. Bahala na. Ako siyang teksan. Ug paypawon nga mabdos na ko.
No. No. Dili ko siya teksan. O chatan. Dili siya nga mahibaw nga mapdos ko. Hay, salamat. Salamat yung taon, boss, nga nanawag yung ka, boss. Kumusta naman imong pagpaniid diha ni Nubi? Ha? Aw, bora gyapon, boss. Guwapa og babae lang gyapon. Tarong ko din, Chokes. Ang butong ipasabot ba? Kung wa ka ba'y na matikdang kalainan sa iyong lawas? Ha? Sige na lang. Basta ipadayon ang pagbantay niya. Aw, kinahanglan lang yun, boss. Kay, tuar ba sa bang malito? Mipuli sa pwesto? Bawa ba? Mao lagi, boss. Kining, boss. Unsa man yun ni si Nobi para ni mo, boss? Oh, uy. Boss. Kulain. Putol mo noon. Ay. Misteryo yun ni si Nobi para nako na. Pero, paningwaon yun ako nga makasulti minihan ng Nobi. Mayong pagbuminaw Ug sa tugkaron ako next Pinoy kung Vlog. kinsa yun siya. Ug unsa siya sa kinabuhi sa akong boss. Wa na siya manawag. Love? Diliw na ko muli sa Udto, ha? Doon ako'y meeting. Ngano ka? Oh. Ha? Doon na ka ba'y laing yun na una? Laing kayo na una? Wa man. Unya? Ngano nang upaw man ka? Sorry. Nahinumdumog ko sa... Nabasahan ako sa novel. Namakak ka? Ako na makak? Ug sa may ako ang gipamakak. Ambot lang nimo. May pila na biya kahigayon nga nakabantay ko nimo. Sa ato pa. Wa ka mo tuo nga maoy akong gihuna-huna ang ako nabasa nga pocketbook. Wa bitaw ko nimo patrabaho Hinungdan nga pocketbooks na lay akong gikabuangan. Mao ba? Nagduda gid ka? Okay. Kalimti akong gisulti. Mahimo ko kang ikalimtan ng imong pagpasangil nako. Love. Sorry na. Di ba sa ko ka makamahay na ako kung magduda ko nimo? Love, takot kaayo ka. Ug mahadlo ko mawa ka na ako. Pero, sayo pang imong giingon nga nagduda ko. Dili lang ko gusto makakita ni mo nga mag-uul ka. Ay gamay na gud ng anghel sa imong sabakan. Busa dili ko gustong makita ka nga mag-uul. Kitigalig maapektuhan ang maabot na tong anak. Sige na. Ay nagkasuko na ako, God. Wa man ko masuko nimo. Dili lang ko gusto nga magduda ka. Okay. Gikan karon. Dili lagi ko manghilabot sa imong feelings. Ang importante nako, ngayon nag-abot na ako gikan sa work ni Aka. Happy ka nga magpaabot na ako. Guilty naman ko makikatubang ni Alma. Ako ba'y nagkasahat niya? Unya, murag siya ba'y akong sudyaan? Nga do bang mahasol magiging ko kung manawag si Ronel? Unya, dili makiksulti na ako. Nga do bang malipay magkukun manawag siya? Unya, marag magkupa ang akong kalibutan kun kalito na yagpahong ang iyang linya. Nga naman ko. Naunsaman ko. Hangtod si Alma na lang hinuon ba yung akong pagkasadon. Unsa man nga akong kibati. Nobe. Oh. Nobe? Ngano ka? Ma? Kaniyara ka din eh?
Doon na kay problema? Ambot. Oh, unsay ambot? Unsa man untay mo tuyo nako, ma? Ang imong problema mo ay ato rong istoryahan. Wa mo uy. Okay problema. Doon na. Ma. Inahan ko nimo no be. Og suhito na ko sa imong batasan. Mahimong tuan na ang imong panahon kang alma. Pero mabasa ko sa imong hitsura kung may problema ka ba uwa. Nakasiguro ko nga doon na kay problema. Og dili ka magmalinawon kung dili mo kiniisulti diri nako. Ma. Unsa ka na, ha? Tugani ko. Sawa pa mo abot si Alma sa imo kinabuhi. Kitarang duha, mo'y magbinahinay sa atong mga problema. Sa atong mga gibati. Busa, tugani ko kung unsay imong problema. Anong miundan magtrabaho, Snoopy? Hindi ko na hinuon siya makita o ikasulti. Buang sining akong kasing-kasing na. Ano gid ka nga, adto man mo pitik sa binuhat nga way gusto nako. Pero, wag gid kay gusto si Nubi nako. Niya na di ko silang dapit. Katong tindahan. Adto ko dito mo standby. Ay, askang di malasa. Nauna na sa gusmalito na. Siya na sa'y nakauna sa istambayanan sa tindahan nga nahimo na akong paboritong spot. Ay, ngita lang kong laing kistambayan ini. Abala na. Magpaatbang lang yapon ko niya. Nganong may duko ka man? Wa pa ko masayod, ma. Kung agay ko mag-isulti ni mga akong problema. Ngano? Tingalig masuko ka na ako. Tingalig, imo na hinuon kong kundinahon. Nobe, way inahan nga mo kondinar sa iyang anak. Hinuon, sabton sa usa ka inahan ang kalibog nga gibati karon sa iyang anak. Kung dili ka pa di ay ready nga mutugaan ako, dili ko ikaw pugson. Pero isilsil ni sa imong una-una, anak, ha? Way inahan nga mo kondinar sa usa ka anak. Labi na gyud kung ang maong anak naataliwa sa kalibog. O wa pa mahinultol sa angay niyang buhaton. Nobi anak, magmalinaon ka lang. Kung bahinan mo ang gituhuan mong inahan nga nagmahal o nagpakainahan nimo. Ma. Ihilak kung naghuot ang imong dugan. O kung andam ka nang makibahin ako sa imong problema. Libre ko kanunay nga maminaw nimo. Nga musabot nimo. Kay anak ko ikaw. Ug matuod mo akong inahan. Wa magimig kawas gikan sa bahay nilang Nubi. Ako naman lagay mo ato, no? Aron na akong makita, Snoopy. Ayay. Murag ginuhos kahigayonan ang akong tinguha na. May kawasin ang taling. Magdalay ko tako. Aron di siya makakita na ko. Tingalagi pinahan na si ni Alma nga dili makigsulti na ko.
nabalaka man ko sa akong anak. Unsag yun kay iyang problema na naglisod man siya sulti na ako. Nang. Oy, ganihara ka diha, Jack. Taon-taon gigong naghuwat na nga. Doon ay mo gawa sa inyo. Si Nobi. Naaman. Pero tuwa silang kwarto ni Alma. Tuwa naman sa Alma. Tuwa na bitaw. Nagtrabaho na. Pero wag yun mo gawa si Nobi sa ilang kwarto. Nang, tabangi ko nang bi. Makigsulti kong Nobi, bisag kadiyot lang. Ay, Jack, pasayloain taon ko ha. Pero may pasidaan manggod na ko si Alma. Ngawa may pasudlon, bisag kinsa sa among gipuy-an. Di lagod ko musod sa inyo nang. Bisag ganahan ako makigsulti ni Nobi gud sa gawas. Nang, sige na nang. Maluoy taong ka na ko. Ayay. Murag giak nga na masab sa maldito ka ng tiguang da. Kinsa man ka na siya, no? Gusto. Ingon man day si boss nga murag mo na iyang inahan. Inahan na ni Nubi. Ayay. Ala. Murag lain na nila. Gigunitan sa maldito ang kamot sa tiguang. Ay, mura mabuksanon yun ning maldito na. Bebe. Muduol ka ning bida, be. Ay, di lagi mahimo, Jack. Nganong mamugos man taon ka, oy. Gusto gyud kang maapil ko sa kasuko ni Alma. Nang, kadiyot ragud kayo ang akong tuyo ni Nobi. Gusto lang akong ipahibaw niya nga. Gimingaw na kay kuniya. Nang, tana. At ito sa inyo, Jack. ipahibaw si Nobi nga makigsulti ko niya. Bisag kadiyot lang, please. Buhi iragod ko, Jack. Dili lagi ko musugot. Nang, Dili kalamas. lagi. Ay, Sige na. Bye. Ano ka? Kuan manggod, milugnot manggod sa mananggod. Oh, Ano, imo lang gyapon gigunitan. ngano ka, ha? Bye. Kuan, bay. Kanang naluoy lang ko sa tiguang, bay, nga imong gipasakitan. Kulatahon tayo noon ka? Oy. Pangutan na siya ako bisang kipasakitan. Ay, kaklaro, ana. Namawa namang kamot, ana. Sige na, Jack. Biya na in town din, eh. Mo, biya na dayon. Ikaw ba? Bay, sa ako mo, bay, ha? Ilang buyog! Aron makabiya ka din eh. Ikaw, ay patagag palit og away, ha? Tingalig madisgrasya unya ka. Ha? Ako? Madisgrasya? Oh, no! Isog rin yung kay kang mupasidaan ako, da. Ikaw ba? Bay, nga naman ko. Nga igo naman kong milaban sa tiguang nga piano rin mong gibirabira. Ilabdanon ka, ha? Gusto ka yung mamatay, no? Oo, sa? Oy, nga naman ka, Jack. Bisag ang way labot nga nagpakabana sa akong kaluwasan imo man sad nang initan. Apil-apilon kaya! Bay. Di nyo ko ilang tanon, bay. Pero tiguang magod ang gusto ni mong pasipadaan, good? Ilang! Lakaw na, good, Jack. Huwag ko malipay ng imong gibuhat, ha? Sa sunod na itong panagtagbo, patay kayong buanga ka. Ay, bida. Dong, ayaw na lang. Ayaw na lang hagita tong animal. Burokin to tong numero 1. Wa man sa kudotan nga tuyo niya na. Gusto rin na ako siyang badlungon nga di ka niya pasakitan. Ay, salamat to anak yod. Nang, kining, permi mo sa muko na itong tawhana, nang? Ayaw na lang panghilabot dong ha. Maamong ka lang sa pagkamaldito atong tawhana. Amo ba? Kung way mo laban ninyo nang, mag-anatog sa musumok ninyo. Kining, ila-ila sa tanang, ako dahi si Chukoy. Ha? Chukoy? Ano kung
ka nang? Ano man, kanang nga na ako gwapo nang? Ha? Komedyante man di ay ka. Kinsa ganito'y nga ni mo daw? Tsukoy nang tsukoy. Tsukoy. Ikaw nang? Ako si Taling. Ako si Taling. Pamilyar man ako ng pangalanan nang. Kana sama ba kami yung nabuang Staling? Ano ba? Nak. Ay, alala, si Nobby. Nak, nga nung may gawas ka man. Paguminaw sa Lex Kining, okay ra, miss. Igo lang na akong gisanta ang gibuhat na itong malito. Kay naglagod yung ko, nagtanaw sa tao nga, isog kayong mupasipa sa mga tiguang, oy. Naglagod ko. Kaning, doon na ilang kung sa manay, doon ako nasunting bati na, ha? Kuan, tiguang nagyudi ay ko sa imong tanaw, Tsukoy. Imo siyang kaila, ma? Karon pa may nagkaila, day. Abi na ko kaila mong daan. Ay, gibira man ko kunjak. Kay muuban nagyagod siya sa ato. Unya milugnot ko. Ug mao si pagduol ining Tsukoy aron pa nalipdan ko. Salamat kayo sa mapaglaban ni Mama, ha? Kaysa ka dito imangan? Kuan, kining Tsukoy. No, bisat ko, anak ni Mama Taling. Gusto unta na kong imbitahon ka sa bahay. Pero tingalig ni Apa sa palibot katong barumbado nga Jack. Sasunod kayo na lang. Okay ra kayo, Nobs. Mara magdugay na tang nagkaila. Kuan, ingon juga na. Friendly but deadly. Ha? Joke. Friendly ko sa mga nagkinahanglan ako. Pero, deadly po ko sa mga nagpabuang-buang pareha atong tawhana. Nahala. Biyaan ka una na mo, Tsukoy. Kadiyot di ay, oy. Mupalit sa una kog lamas. Epa. Ganong mibiya man ko. Ganong wa man ako kulatahag itong miduol aron labanas ng Taling. Animal. Mubalik ko, be. Bungian ko gitong tawhana. Kadito ko. Murag, ako nang nainkwentro katong tawhana na. Murag yun. Ako sa balik ko, be. Askang buha nga. Wa jud di ba, eh. Nahimo na akong amigas, Nobby. Ay. Misamot ba siya kaanya ko nga. Ipadulaan. Mao din purting buha nga itong maldito kang Nobby. O hasa na katong tumboy. Pero akong boss, unsa mong good siya sa kinabuhi ni Nobby, no? Balihon. Unsa mong good si Nobby siyang kinabuhi? Unsa kay kasulti di boss, no? Kung may bawo siya nga, amiga na nako si Nobby ug ang inahan ato. Musa mo jud kag believe si boss nako, pero kato lagi maldito. Diriyot jud kung disgrasya na. Nagpahiro-hiro bi ako, may gani kay igura ko niyang ikwilyuhan. Wa lang jud sila masayod nga hapit jud mukurog ako tuhod ato. Puweh! Gipasakitan ka ni Jack, nga? Ay, tiguang nagod ko, nak. Gisakitan ko dihang iya kong gibira. Animal kiding tawana. May na lang kay diha si Chukoy nga nakalaban ni mo. Namugos manggod siya. Nga mo anhi din aron magkasulti mong duha. Kay lagi ko no, gimingaw siya ni mo. Gimingaw siyang kagaral? Ipamugos ka niyang iyang pagpati. Nga wam ko'y gusto niya. Nobby. Sorry, ma. Nak, dili ka lang gihapon mo sulti sa imong problema? Ma, kung tug-anan ka na ako, dili ko ni mo panghimarauton. Kang Alma na karong sakyanan. Unya na lang ta magsulti, ma. Nobby. Sige na, ma. Tug-anan na ka na ako kung makabato na kong kaligon sa akong kaugalingon. Magpaabot ko, ha, anak? Nagsamok-samok na sa si Jack din, eh? Ganong naibaman ka? Di ba tingali na angang ikahibong love? Nagunahon na ako kuninyo. Busa may gi-hire ko nga mubantay ninyo. May gi-hire ka? Pero wag ka masulti na ako. Love, dili ko gusto nga mahasol ka. Mahadlo ko nga tingalig. Tingalig may daotang mahitabo sa imong gimabtos.
Love, please. Sabta sa dang akong concern ninyo. Sa ato pa, katong milaban ni Mama, mautoy imong gi-hire. Unsa? May milaban ni Mama? Doon na. Dili ito mao, love. Kay wa pa man makaduol ang pulis nga gitawag sa akong sinugo. Nakasamok din noon, minimo. Love, ayaw ra ko kugsultihi, ana. Ako nang katungod nga manalipod nimo. Og sa umaabot na tong anak. Pero, unsa to yung gisulti? May milaban ni Mama? Doon na. Nagpasalamat bitaw ko niya. Kinsa man kuno to siya? Wa sa mapaila. Dili lang kuno siya gusto nga dunay tiguwa nga yano-yanuhon lagdira. Unsa? Mao ni gibuhat ni Jack ni Mama Taling? Love. Animal gining tawhana da. Makatilom gining tawhana ba? Bantay lang gidis Jack. Kinsa makaning nanawag? Si Alma. Hello, Alma. Dili ba gini ka makadisiplina si mong anak? Mag-abot na lang sa korte. Alma. Mora daw akong tuyo ni mo. Ganit lang. Magsultiyo na ta, Alma. Wa na tayo angay pang panagsultihan. Daghan ang gigayon yung gihatagan ko ikaw gigayon. Pero dili ka makadisiplina ni Jack. Busa, dili ka na makabuot unsay akong buhaton sa iyong kompanya. Alma, pabinawa ula ko. Wa ko masaya siya gibuhat ni Jack. Dili ka makamaumutuman sa tusabot. Wa ko magkuha sa papahinom-nom ni Jack, Alma. Hindi ka man sigsamok diri sa baby. Hangtod si Mama Taling gusto pa niya pasipadaan. Kinsa man ang Mama Taling? Ang inahan ni Nobby. Alma, mahimong katapos sa higayon na lang ni akong paghangyo ni mo. Inahinay ng mibango ng among kumpanya at ni Jack. At agi kong bisag katapos sa higayon, Alma. Wa na ilaing higayon. Alma, ha? Mag-abot ang sa korte. Hello? Alma, kaniyot lang! Alma! I-off na ni Alma ang cellphone. Pura ko. Balik ko. Jack! Jack! Kung sa manahitabo ba? Ako'y mangutangan ni mo. Unsa naman saan ka kasamo kang imong kibuhat nilang Alma. Magsamok ba dahi kung hatagan ko lang katumanan ang pangandoy sa akong kasing-kasing? May relasyon na si Alma o si Nubi. Pili sila bagay. Nahigugma ko ni Nubi. Kaya gusto na nanawag si Alma. O iyan at ang ikiha. Utsa. Malaguton kayo nga nanawag si Alma. Iyag yung embargohon ang atong kumpanya. Di na mahimo. Asa ka? Atoon ko si Alma. Dili mahimong usbon ko ang akong desisyon. Ako naging embargohon ng ilang kumpanya. Dili kagid makahatag og laing hikayon ni Jack. Wa na ko'y laing higayon nga ihatag nila. Sobra na akong kaayo nila. Ug ila lang kong giabusaran. Wa ka magkunahuna nga ako mo ipanimaslan ni Jack. Nganong iya mo ka panimaslan nga sila may nakasa. Alma! Alma, kawas na! Alma! Si Jack? Tungod mo, hapit maimpas ang akong amahan. Ug tuaron siya sa ospital. Kamu may nakasa na ako? Unya may anhi ka arong pagsudya na ako? Huwata nga ato ta mag-abot sa korte. Kwarta mo'y importante nimo. Pero kinabuhi sa akong amahan ang importante na akong Alma. Kung unsay mahitabo ni Papa, bayran ni nimog mahal! Ipadayon jud kaha ang desisyon ni Alma batok ngadto kang Jack. At tangi ang lain pang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Please subscribe my YouTube channel, no? Daghang kayong salamat mga ka-listeners, mga ka-followers sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.